Nubaak nga kuripot ni Ninang Yu, agirito kayo, gwapo nga ang kalyo. Sigurado, jay natangkon nga puso, lumamuyot, pati bulsa, Ninang Yu. Agitod dayta, ribo-ribo. Numati ang kalyo, kat bartikiro. Haan kang agdawat, nulimpyo. Baka pa'y bagbagaan da kayo. Ngum no inulaw, ti Jim kansito. Ngum no inulaw, ti Jim kansito. Sigurado, itad na aming nga dawat yu. Amon, no tinino mo katbaak, it's Christmas every day. Iso nga, kitam kay ninong mga maysa nga ada, na ninong mga duwa ti asawa na, awan ti kukwarta na di na pa'y mapadpadasan ti Christmas. No da kaming abaak, inal daw everyday piyasta kan Christmas. Kwarta ti kayat mo, adu kwarta, kay kang kati kwartam. Ito ya, kwartam, gumatang kati ayam mo, ikam dagi kakabsat mo bagam kanininong baak. Ito amin nga kwartak, igam ko awan mang tingtingol because baak is in control of myself. Kasi jay dayta. Ang gatang ito na maibos dayta, agsubli ka man ang daygang kamanan ti kwarta. Ado pa'y ti ingkalit ijay nga kwarta. No adangal-ngal na nga muma, aglisikan, umayon red nga tupra. Missing in action ba? Ninang kaninong mo? Intudan ba? Cellphone nga dawat mo? Or tablet nga inururay mo? Niyuguraan, ninang kaninong yo. Haanda pa'y intud, Christmas wish you. Haam kayo unay, demanding. Maotan nyo mat kuma. Tirigat ti pandemya. Nag-stay home tayo. Awan pa'y ti trabaho. Pati ayuda, nag-aapanda. Blessing, luawan sintomas yu. Di importante, healthy ti pamilya yo. No barbarya lang inawat da, giyaman tayo. Importante, nalagip da kayo. Kan nagapot puso da. Parents, haan tayo kung mga suruan. Ti oobing, maging demanding ti regalo. Basit man, winudakal. Apresyaran kumalata. Haan tayo agreklamo. Just remember, learn to appreciate your blessings, big or small. Be grateful of what you have. God bless everyone.